wala kita daganan ni ini. Kay kadtong mga gipangalan nga mga congressman sa pamilyang Diskaya, ilabi na katong nga mga engineer sa DPWH. Patay libod man gid sila. Ha? Patay libod sila. Mingan gid sila makaigsunan nga wala sila nadawat. Ang pangutana karon, kung namakak ang pamilyang Diskaya, kinsa man di ay nakasapit, kinsa man di ay ang nakadawat sa porsyento gikan sa flood control project sa pamilyang Diskaya. Kaya ato mga congressman, patay limod man gyud. Si Speaker Martin Romualdez, patay limod po. Gamatod pa niya nga dili tinuod. Usa lang ka pagpangdaot ngadto na sa iyang kaugalingon. Pagbutang-butang ngadto na sa iyang pangalan. Ang pangutana karon, kung tinuod ni mga tawhana nga wala makadawat, mga congressman, kung tinuod ni wala makadawat, ang pangutana karon, kinsa man lang di ay nga mga opisyal sa gobyerno, mga engineer sa DPWH ang nakasapi ni ining maong nga proyekto.